Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. Estranyo sa gugma. Oy, gikulbaan man ko oy. Basta gid kay ni si Adner. Um, Ah, ikaw ba si Miss Lily? ah, nakaila ka na nako? Yes. Ako si Lily. O gipaanay ko ni Arnel. Nagpaabot siya mo sa loan, ma'am. Dali, sunod ako. Ano, oy. Kanindot sa suot si Lampay. Dato gid kaayo siya. Nara siya sa may gasibo, miss. Thank you. Ikaw lalahos niya, ha? Okay. Oh, nara siya sa sofa. Anang murag kiosko. Ang Lily! May kay niyanyag ka din ni Samo. Dali, lingkod. um, thank you. Kadato din ni mo, Sir Oy. Ang akong mga ginikana lang ang dato. Dili ako. Atod, kumusta naman ka? Okay naman. Sorry kay nga wa na ko makapaabot nga mawasan ka ha. Muinom ba gyud ka? Kuan, first time to na kong inom. Kay, kay, Tagano na ko. May problema ka. Mao nga miinom ka. oo, doon na yun. Mao ba? Ayun lang kong sultihi kung personal kayo. Ang akong amahan ang akong problema. Ang imong amahan. Ug nanong na problema ka man sa imong amahan. Wa manggod siya trabaho, sir. Mao nga, nagsige na lang siya hubog-hubog. Bugat gyud tuod ng maong problema ha. Pero murag makatabang ko nimo bahin sa trabaho. Ha? Sure ka, sir? Arnel na lang lagi. Oh, sure kay ko. Arnel, doon na ka nalimtan sa pagperma. Mao nga ako na lang kagianhi. Oh, Ibon. Ang sekretary na lang untang imong gipaanhi. Mas gusto ko nga moanhi sa inyo. Gimingaw ko sa mga langgam. Oh, uy, may bisita ka di ay? Sorry. Siya si Lily. Lily, si Yvonne. Partner na ako sa negosyo. Kung ni siya aron mag-solicit og donation, Arnel, paadtuan na lang siya sa opisina. No, wa siya mo ari aron mga donation, Yvonne. Higala ko siya. Oh, okay. Maumang ka ha. Excuse me, muinom muna kog tubig. Nasuko siya nga ni ako, no? No, wa pa siya masuko eh. Ingunana lang gid na siya sa bag-ong nga kailan niya. Di dayon managad. Atod. Unsa may unang trabaho sa imong papa? Base makatabang ko. Ay, Hapit na kid magubangan mo payag-payag nga duaan ni Lily sa una. Gusto gyud tingali si Mama. Nalingaw na gyud si Lily dito sa syudad. Mau nalimtan na lang niya. Mas nindot gyud ang kinabuhi kung bata ka pa. Dalia, di kita mag-away ha. Opa, ngano mag-away man ta nga kaluha man ta. Dali, ato ilaron si mama, ha? Bad man na mangilad. Joke raman good. Sige na ba? Magbaylot kag si Nina.
Gay mangugago. Gingnan na ka ni mama nga di ka mukat katong bayabas. Di ko kapatuo, gay ko. Ang, lami man ng bayabas. Dalia, di lang ta magbuwag. Inaw lang magbuwag ta. Aron dili na mo ilang si mama. Nidutagin sa mong kinabuhi. Sa mga bata pa, mi. Oh, may nanawag. Si Lily! Siyang nanawag! Hello, Lily? Hello, Dalia? Hoy, naon sa pagkaoy? Ano nalimot naman ang kanamo? Sa graduation, wadyo ka mutunga. Unya, di ka makontak. Imo may hatagag kabalakas, mama? Ayaw lang kayo ubos, ha? Ay, unsaon. Nangita pa man kong diskarte dire. Kay si Papa, nagsige na yung hubog-hubog. Unsa? Ay, wag din na siya mausap. Wa, uy. Wa na na'y trabaho. Kuan, maudi ay nga, wa na ko makapadag kwarta ninyo ni Mama diha. Kay nangita naman sa kog lain diskarte dire. Unya, oo sa man. Okay na mo? Okay naman. Og doon na ko nakitang paagi, aron madato ko. Unsa? O, unsa man na? Magnegosyo ka? Dili, uy. Basta ha, mabisi ko. Ailangon na magtawag-tawag na ako. Og ayaw na sa magkabalaka. Okay na ko, oy. Karon nga nakabati ko sa imong tingog. Okay na jud ko. Salamat katawag na ka. Basta ha, kining akong buhaton para din atong tanan. Aw, mamang ka. Basta ha, amping lang yun diha, Lily ha. Amping sad, Dalia. Love you. Love you too. Ma? Saman, mapagid manawag si Lily? Wa pa gyud taon nak. Naunsa naman sa ni siya, uy. Tuloy naman sa kabuan nga di siya makontak. Nakinahanglan maanad ka na lang anang imong igsuon. Da, ambot lang ng bayhana. Luika! Uy. Luika! Oy, Yoho! si Kaloy maron. Luika! Oh, Kaloy! Dara mistaas! Saka lang! Loy, hinahingal Ano ka ba? Di ayo ko, okay? Ako naghatod din yung package para Dalia. Package? Para ako? Oo, di ka masyari ni Dile. Ni, unsa? Ikaw Dile. Nagpadaog package si Lily? Pero, huwag mo siya manawag. Aw, wala siya pahibaw nga doon na siya ipadali mo nga package. Wa man. Na, dili naman gani na mo makontak. Permi lang off ang iyang cellphone. Bahala lang din siya magkontak. Basta na siya package nga ipadali nyo. Ay, Oh, Dalia, pasilan. sige ko no. Aablihi ko no na. O, ma. Kadali. Oh, ma? Oh. Matanawa. Gaon man iyang ipadahan ako. Wa ba siya gipadapara nako, nak? Usa naman ni kasi nina, ma. Ay, sumay da kaon ning bayhana ay nagipadadan man kog kaon nga sky blue. Oh, ni subrima, kadali. Ah, Para ako ni usa, para imo sa ni usa. ambe ko no ng ako. Oh, para ako gid ay ni. Ah. Ma, ako rang ipada nimo ang kwarta nimo. Mama, unsa man ni uy? Kanibang niya sa ko envelope ba? Invitation card man ni para nako. Invitation card? Alam ma, kaslon si Lily. Ha? Kaslon siya? Unya wa ko imbita ha? Ma,
ako nga iyang inahan. Dili niya patambungon sa iyang kasal. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!